Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong ang tagna ni Propeta Jeremias bahin sa bag-ong kasabutan. Mao ni karon ang atong isgutan sa atong pamalandong sa pulong. Apan sa dili pa kita magpadayon, akong pasalamatan ang mga viewers o mga followers nga kanunay nagatan-aw o naga-comment o naga-share sa atong mga video sa pamalandong sa pulong. Ang inyong pag-share akong tabang sa atong advokasya sa pagpahat sa kamatuoran sa pulong sa Dios ug dili ang usa ka pundok, reliyon o simbahan. Aron makita ang tibok na content sa atong video, i-click lang ang watch video button diha sa ubos. Karon balik ta sa atong topiko. Ang bag-ong kasabutan gitagna ni Jeremias ug natuman pinaagi ni Jesucristo. Ang daan nga pakigsaad ug ang bag-ong pakigsaad mao sentrong mga tema sa Biblia, ilabi na sa relasyon tali sa Dios ug sa balay ni Israel o mga katawhan sa Hudiyo. Ani ang usa ka tin-aw ug mubo nga pahayag kalabot niini. Ang daang kasabutan gitukod sa bukid sa Sinai pinaagi kang Moises. Human giluwas sa Dios ang mga Israelinon gikan sa Ehipto. Mao kini ang kasabutan. Busa karon kon kamo sa pagkatinuod magasugot sa akong tingog sa pagbantay sa akong mga sugo, nan kamo mahimo nga usa ka espesyal nga bahandi alang kanako, labaw sa tanang mga tawo. Exodus 19:5. Ang mga features o bahin niining pakigsaad mao ang mosunod. Una, pinasikat sa mga balaod o mga sugo o tora. Ikaduha, gisilyuhan sa mga dugo sa halad sa mananap. Ikatulo, gisimboluhan sa mga papan nga bato ang napulo kasugo. Ikaupat, na kinahanglan og himpit nga pagsunod baylo sa mga panalangin uban sa mga tunglo sa pagkamasinupakon. Tanawa ang Deuteronomio Kapitulo 28. Ang problema, ang mga tao balik-balik nga nagalapas sa pakigsaad. Dili kini makapausab sa kasing-kasing, kini anaa lang sa gawas gisulat sa bato. Ani ang mubo nga sumada sa daan ug bagong pakigsaad sa Ginoo sa katawhan sa Israel. Sa karaang tugon, ang Dios mihimo og pakigsaad sa katawhan sa Israel pinaagi kang Moises. Ang ilang relasyon gibase sa balaod, mga sugo nga nahisulat sa lapida sa bato. Apan balik-balik ang ilang kapakyasan, ang ilang pagsunod na himong usa ka obligasyon, dili usa ka relasyon. Apan sa bag-ong tugon pinaagi kang Hesus, dili na lang bato ang gisulatan sa sugo kung dili sa kasing-kasing na sa mga katawhan. Gisulat sa Dios ang iyang mga kasuguan. Ang Ginoo dili lang magsulti sa mga balaod kung dili magpuyo sa sulod sa kung asa ang unang pakigsaad na himong mabugat. Og lahi ang bag-o kay napuno sa grasya, kaluoy o gugma. Pinaagi sa dugo ni Hesus gilimpyuhan kita, ug pinaagi sa Espiritu Santo gibag-o ang atong mga kasing-kasing. Kita karon dili lang katawhan nga nagsunod sa sugo kung dili kita mga anak nga nagapuyo sa gugma sa amahan. Juan 14:15, kung gihigugma mo ako, tumana ang akong mga sugo. Ginoo, salamat sa bagong tugon nga imong gisaad. Salamat sa imong grasya nga nagbag-o sa among kasing-kasing. Tabangi kami nga mga puyo dili lang sa pagsunod, apan sa tinuod nga relasyon o gugma kanimo. So nakabay natun-an sa imong nabatian o naa palihog pag-follow alang sa dugang pangkamatuoran sa pulong sa Dios. Ang kamatuoran tinuod nga sakit, apan kini makahatag kanatog kagawasan. Ang Juan 8:32 nagaingon, og kamo mahibalo sa kamatuoran og ang kamatuoran maghatag kanyo kagawasan. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong. Hantod sa sunod na pud nga video, ang Dios mag-amping kanatong tanan.